tungod na sa ABS-CBN lagi. Nga naman. Po, kanang sa unang panahon, until for many years, murag spanning 2 decades siguro, ang ilahang mga shows, puro Tagalog, no? Kunya kung naay Bisaya mo abot sa mga show, either Katawanan, or Katabang, Oo. or kanang ingana, tungod na sa ABS-CBN. Kanang sa akong game, moingon siya, mga Bisaya kayo, mga construction worker kayo dyan. Hala, oy. Pero it's changing because of social media, it's changing. Nakahibalo na mas daghan nga tao ang makahibalo nga dili mga construction worker, dili lang mga katabang ang mga na-address sa Mindanao. Yes, you're actually right. It's because of media. Oo. Whenever somebody is portrayed Bisaya in films or in TV shows, it's always gonna be pobre, probinsyano, walang pinag-aralan, mga ana, no? Bitaw, tama pod ka. Na, how kay ni si Kring kay Jud? How did kay ni siya?